Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro di Amor. Gusto ka gid ay og gubot tay. Wa ko mangita gubot. Pero kung ako'y hilabtan, di ko mo atras. Ha! Kadako ka sa bahakak atong tapalas ang babae, no? Kung mupauli ko sa probinsya para lang muli ka niya. Ha! Nunca! Nunca! Ako usbon ha aron maklaro, ha? N-U-N-G-K-A. Nunca! Ha? Nunca! Okay lo. Ha! Kana pa. Hay, mo supak, ha? Labi na kung bahid ang tapalasang babae ang isgutan. Kaya di gino ko palupig niya. Mga mo lang mga mo. Mga piyang ko mga piyang. Basta kaya di gino ko palupig. Oh, lagi. Dili ka gid palupig tay. Mulakaw pa ko. Asa ka man? Magpamisa ko tay. Death anniversary baya ni anhing nanay karong Biyernes. Nalimot ka? Oo, di ay. Wa naman na magkunhuna si Lolo ni aning Lola gud. Kay sinangkuring naman ang iyang sigunhuna. Boom! Wakat ningong si Lolo. Tinuod ay. He! Dali raman di ay kaayo kay dili man daghang tao. Muhapit na lang kog attend og misa. Daghan naman di gihapog tao bisag dili Domingo. May kalingkuran pa kaha ko. To apas unahan. May lugar pa. Agi ko gamay. Gamay lang mga brad og sis. Si Lina, ug mutupad siya na ako. Lord, thank you, ha? Thank you, kayo. Pero di lang ko mutimbaya niya kaya tingalig mo pahawa. Magpapretend lang sab ko nga, wa ko makabantay niya. Ginoo. Ako na lang yung itugyan nimo ang kalinaw sa among pamilya. Ug sa pamilya nila ni Chong. Dili gyud ko makakontrol ni tatay. Ug murag sila sab nga tukang ng kuring. Ug bahin sad nila ni Koki ug Sandra. Ikaw na sad ang bahala nila, Ginoo. Kung sila man gyud ang para sa usag-usa, ikaw na'y bahala nga magkasinabot silang balik. Ato karong ipakita ang atong panag-inig-suunay. Ang panagdait maanaa kaninyo. Peace be with you. Peace. Peace be with us. Oh, Peace. Peace. siya day ni ang akong tupad. Peace be with you. Nganong wa man ko makabantay dayon, Lord. Mupahawa ba ka ako? Pero kalain sad kon mupahawa ko tungod lang niya. Lord, pasensya na ha. Pero nahasol man ko, oy. Pasensya gyud, Lord. Wa na siya mahimutang. Pero di lang yun ko magluhag. Lang siya unta siya upahawa tungod lang nako. Pero akong usbon, Lord, salamat ko na. Daghan yung kayong salamat. Ay, salamat. Kalawat na. Di na lang ko mabalik tinihuman ako kalawat. Ay! Amping. Pero nawag tanggit siya humanog pangalawat. Nilikay gud siya nako. Cute kayo mo, Papsi, uy. Pinagid si Tita Lena. Muragin mo mga teenagers. Maubito na akong gibati runak. Pura man kong nibalik pagka teenager. Klaro man, Pops.
Ang problema lang kay idlas kay Selena. Muli kay good kutob siyang mahimo. Unya, mo atras di ay ka. Atras good. Mudas-das ko eh. Kana gyud Popsi. Das gyud. Ayaw gyud ka atras. Salamat na ka. Support gyud kay kanako na. Wa bigo ko magdahom ini. Abi na ko. In love gyud kay ka ni Cookie. Pero pagklaro ha, tingali bayag. Support ka diha, pero di ay nagsakit ng imong dughan sa hilom. Pops, bisan kami ni Cookie. Naka-realize mi nga gihimo ra gyud imong instrumento para magkatagbo mong pag-usab ni Tita Lena. Gidawat na namo, Pops. Oh, di ba? Hinatag yun ay si Ginoo. Gitagaan gyud ko niyag second chance. Yes, Pops. Og ayaw gyud usigi kining maong second chance, Pops. Salamat lang. Daghan gyud kay salamat. No problem, Pops. Pops, excuse una ha. Napa ko'y buhaton. Sige. Saka na dito. Sige, Pops. Pero pagklaro ha, tigali biyag. Support ka diha, pero nagsakit day ang imong dughan sa hilom. Sakto ka, Pops. Sakto kaayo ka, Pops. Suportado ti ka pero nagsakit akong dughan sa hilom. Mahal na ko si Cookie, pero kinahanglan nga ako ng isakripisyo. Malipay ka lang. Igo na natin kakamahal, Pops. Ibaw ko, mawa na niya akong feelings ni Cookie. Mawa na ni. Kain man di ay si Sandra. Jong! Kasay mong anak, Jong! Kain si Sandra. Nagtrabaho, Nay. Ay lang sa istorbo ha. Buotan kayo ka, Pops. Perfect ka nga pagkamahan para na ako. Mao nga deserve ni mo nga malipay. Mao nga suportahan tagit ka. Kutob sa akong makaya. Salamat na lang. Nakalikay gid ko diya. Pasensya gid Lord ha. Gawa na ko makakonsentrate nimo. Pero nahibaw kong nakasabot ka na ako. Lina? Ay! Ay, usa ka man, ha? Ang nukuyawan mag... Nagwapo rin ako karon, ha? Naka-answer na magani ko. Ay ang kalitra man ko kag tingog diha tay. Wa magani ko makabantay nga ni Dool ka. Wa mo ko budool. Dinher man ko daan. Wa ka lang makabantay, kay mura ka naglutaw. Dugay ka manggong pauli ka nagpamisa. Pamisar ka, dugay mo ka na uli. Nihapit na lang sa kog simba tay. Unya, ganong mura ka magwa si mong kaugalingon. Ay, kuan tay, napandol man ko sod sa simbahan tay. Hapit ko masok kamod. Nauwaw kayo ko sa mga tao tay, uy. Maudi ay. Ako na sa'yo mulakaw kay, niya ka naman. Oh, asa naman sad ka? Tingali bayag makakita na sa kag-away, ha? Kung pananglit, magkita na sad mo ni ng kuring, likay na lang yun, tay. Nga nung mulikay man ko, siya ngay mulikay kasi sadaan, dili ako. Sino yung nanding? Mayong hapon, no nanding. Ha! Wag yo'y ayong hapon do, kaya nagkasugat man tayo. Sige na, lahos lang ko. Supay! Ang mga tiguang gawin akong problema na mo nilina ini. Kaya wala may problema ang mga bata. Pero, bahala na. At traka lang yun ko. Mayo kay, milakaw sininanding. Mulahos ko sa ila. Kadiot lang.
Okay. Oh, sir? Ay napag-share na ko. Tito Jong na lang, God. Na si mama ni mo? Ah, May balik si tatay ko. Hi, Lina. Nagunsa man kuno ka din, he? biyaan sa tamo, ma. Ari lang kostasa. Pwede mo da yun? Dili gud pwede. Pasensya na. Pero Daghan kog trabaho. Makalangay ka lang. Mao nga pasensya gyud. Isira ko na ning pultahan. I love you. Kaluod nimo. Ay, kabadlungon. Luuya gud ma. Imo yung gipusdakan? Ay, maayo nang mahibaw siya nga wa ko malipay sa iyang gibuhat. Pero, believe ko niya ma. Porsigido yun. Karon na lang? Karon na lang nga uwahin na ang tanan? Karon na lang nga wa na siya angay pang pursigihan? Wa na yun ka ma? Nganong dili ka man sad gyud mo tuo nako? Sorry ma. Pero, gusto lang yun akong siguraduhon. Di ko gusto nga magmahay. Magmahay ka gyud kung magpadakas inarte atong tawhana. Magmahay ka gyud kung dili nimo pursigihon si Sandra. Pero, lisura yun sa part na mong Sandra mo eh. Gawas ninyo ni Tito Jong. Sila yun si Lulu ug ang iyang lula mo eh. Pinakadakong sulbarono na mo. Pero kung ako'y pasultihon, no? Sunda unsay naas imong kasing-kasing, Koki. Ma, Ay, nindot ng panahon na da. Gaan kayo nga kung utok. Mayo hinoon na la. Ay, Angay dita mag-celebrate kay mayong imong buot na eh. mga untag ice cream. Sige, mupalit ko. Ako ra, Pops. Ako ba'y pinakabata din Ay, sige. Palit dito, Sandra. Unya, apili lang siya dog ipares, ha? Unsa may maing ipares sa ice cream. Ayaw mo kabala ka. Kaya ko regasto sa tanan. Wow! Nindot gud ay ang mood ni Lola. Oh, yes! Kay, kung wa lang gyoy magda og sarambaw, nindot man gyud kog mood. Kanunay. Ako ray able. Kinsa man kay atong bisita. hi madam. Pwede mo dayon? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!